Lain na sad ning importanteng pagtulunan ni Hesus, mga igsoon, nga ato gyung timan-an. Matod pa niya, dili tanan nga magsangpit, "Ginoo, Ginoo," makasulod sa gingharian sa langit, kundili kadto lang naminaw ug nagtuman sa kabubuton sa iyang Amahan. Gilingian na sa imong tupad ina makasud ka tag langit ani. Sige tagsimba, sige paminaw anang mga misa, daghan kayong mo subscribe sa akong, pila na ni roy subscriber aning akong YouTube channel niya, napagyoy mag sige og reel reel, TikTok TikTok ana. Pero pila ra ka kabuok nato, apil na kong nagmisa, ang nagtuman gyud kung unsay atong nabati dinhi sa pulong sa Ginoo? Ambot kaha. Og unsa may mga timaan nga kita nagtuman? Ang una gyud, mahimo gitang kabus. Wa gyud magtuman sa sugo sa Ginoong dili mahimong kabus. Unya, inikahimo na natong kabus, moabot dayon ang panabang sa Ginoo. Sa atong unang pagbasa, si Agar, ulipon ni Sarai og ni asawa ni Abraham, gipamabdusan tong Abraham. Ang nagsugo sad si Sarah. Kay niabot na lang og mga 85 years old si Abraham, 75 man to iyang edad niya, 85 na ang ano, 85 na iyang edad. Wa man gyapon sila manganak. Murag si Sarah ba, mura siyag na kana bitang mura siyag na wad-an sa pagtuo nga manganak pa sila. Mao tong niingon siya, "Paanaki na lang ning akong ulipon nga si Agar." Ug tuod man, nakigdog si Abraham ug namabdos si Agar. Unya kay si Agar nahimo naman hinoong mura og proud nga siya namabdos niya. Si Sarah, more than 50 years nga siging kuyog ni Abraham isip asawa, wa man gyud mamabdos niya. Siya, kausa ra man siya gitirahan ni Abraham, namabdos man dayon. Dato pa blessing og naglagot si Sarah niya, iyang gi daog-daog og maayo si Agar niya. Mao tong niingon si Abraham, "Ayaw na lang nagdaog-daoga, maluoy ka na, mabdos man na, palayasa. Gusto kang palayas ana, haron wa na kay daog-daogon." Ikarabitay gasulti nga ako ng dulgan o karong namabdos, suko sa ka. Di ba usahay ana man ang mga asawa, no? Sugo-sugo sa bana og magpa matso-matso kuno, dako na kigagtiyan, pa matso-matso sa diha. Ma maibgan sa noog silingan, masuko sad. Ay panang dakog tiyan kay wa pay makuha niya, mag-insert insert din imong bana, mura day ulitaw ulitaw, maglakaw-lakaw, ma kabiktima gina. Mao sa na mga asawa, ingnon sa nas mga bana sa mga dambuhala na mga kaglawas, pasiksi sa diha eh. Magsige sa sumba-sumba ang asawa, makakita sa dito katropa sa sumba nga mga siksi sa kayo ato ana natirahan sad, masuko sang bana. Ay na lang suko imong tanang gisugo. In short, ang pagdawat gyud unsay kabubutos Ginoo mo importante. Mao tong nidawat lang sad si Agar, nilaya siya nga naghilak, gusto na lang sad siyang mamatay, giadto siya sa anghel. Sa dihang nahimo siyang helpless, niadto ang anghel niya og niingon, "Ayaw layas, balik ngadto kay panalanginan sa kas Ginoo. Mudaghan pod ang kaliwat aning imong anak." Bisag anak nis pagpakasala, mudaghan sad ni si Ismael, pero daghan lang sad ni siya kontra. No, ala. Mao na kana mga Muslim, ato mga igsuong Muslim, mo claim na sila nga anak sila ni Ismael or kaliwat sila ni Ismael. Nya kita kaliwat ta ni Isaac. Isaac. So ang atong common parent mao si Abraham. Pulos ta nagtahod ni Abraham. Na. So igsuon ra gina natong mga Muslim, pero magsige lag away kay maguwang man to. Pagka 86 years old ni Abraham, nanganak si Agar ni Ismael. Pagka 100 years old ni Abraham, nanganak si Sarah ni Isaac. Nana, mo atong kaliwat. Mga igsuon, ang importante dinhi, mutuman ta sa sugo sa Ginoo. Mamusliman o makristyano, basta magtuman sa sugo sa Ginoo, labi na ginang paghigugma, ang pag-alagad sa mga nanginahanglan, pulos gyud ta ilhon nga anak sa Ginoo nya makasuod tag langit. Bisag kanang wa pa kailag Ginoo, magtuman anang sugo sa gugma, hustisya og pag-alagad sa labing ubos, maadto kita sa langit. Muna diri sa atong tubag sa Salmo, nag-ingon ta, "Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo." Nganong maayo man ang Ginoo? Tungod kay dili siya maayo lang sa mga taong nagsigig sangpit niya. Apil na sa tungwa kaila niya, pero nagbuhat unsay angay. Bubuan ginas Ginoo og grasya. Muna dinhi sa atong parokya, daghan-daghan kita grasya nga nadawat kay nagsige man sa tagtabang sa mga kabos, sa lain sang parokya ug sa lain nga mga communities, apil na sa atong archdiocese. Anang nakaingon sa ta, daghan sa ta grasya ang niabot. Mao sad na ang atong personal nga kinabuhi. Nilingay mong tupad. Inamutabang ka nang sigig libak nimo. Ingna ko no. Na, kanang nagsiglibak nimo, mutabang ka. "Uy, di jud ko mobalibad oy, ako ginang tabangan." Ah, congratulations. Naa kay daghang grasya. Nya kini katapusang pangutana, mutabang ba mo mga asawa sa kabit sa inyong bana? Ug di mo mutabang, maliwat mong saray nga giaway ang iyang maid. Ayaw ana buhata ha, kay makontra na tong Ginoo. Tabangi gyud ang tanan, pasaylua ang tanan, himuig maayo ang tanan.